Hello mga higala ug mga kaigsuonan, kumusta ka mong tanan karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo ug diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit sa Genesis 12 bersikulo 3. Genesis 12 bersikulo 3 akong pagkabasahon og sunda sa inyo hang salabutan. Sa 3. Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo. Apan tunglohon ko kadtong motonglo kanimo. Pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Magampo kita mga kaigsuonan. O Amahan, nga labing gamhanan, ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Salamat Amahan sa imong grasya, sa imong gugma ug sa imong kaluoy. Salamat Amahan sa pribilehiyo nga imong gihatag kanamo. Amahan nga balaan, salamat kaayo sa imong bugtong na anak nga mao si Ginoong Hesus nga imong gipadala nga sa kalibutan aron sa pagluwas kanamo. Salamat Amahan sa imong gugmang walay paglubad. Amahan nga balaan, pasabta kami sa imong mga pulong kay wala kami mahimo kun dili ikaw magpanglihok o magpamuhat sa among kinabuhi. Hinaot Amahan nga kami imong hikapon sa imong mga kamot karon. Pasabta kami sa imong mga pulong. Hinaot Amahan nga ang tanan nga nakadungog sa imong mga pulong karon sa diin masabta nila o makinabuhi nila ang mga pulong. Amahan nga balaan, tag-iya sa mong kinabuhi. Salamat kaayo, pinaagi sa imong bugtong na anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen ug amen dalay ko ng Dios. So, mga higalaigsoon, kaning ato karon nga ipaambit kabahin kini sa panalangin, no? Panalangin, no? Nakaingon sa 3, panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo. Apan tunglohon ko kadtong matunglo kanimo. So, ang Dios mismo nagistorya niini. Ang labing gamhanan nga Dios ang nagistorya, giingnan niya si Abraham nga panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo. So, si Abraham sa una-una ning pagtawag niya sa Dios, no? Gitawag siya sa Dios nga sa diin gipapahawa siya diya sa lugar nga iyang ginapuy-an. Ug gituman ni Abraham ang maong mga sugo sa Dios, no? So mauna nga si Abraham kaning abiyan sila o higala kay sila sa Dios. Tungod kay ang ginaistorya sa Dios iyang ginatuman, iyang kinabuhi niya, no? So muna nga giingnan siya sa Dios nga panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo. So mga higala, mo ni kitang mga tao dili ta angay nga manghusga, manghukom. Dili ta angay mangdaw og tao. So labi na sa mga tao nga sa diin ang ilang mga buhat kaniadto walay pulos, no? Wala hinungdan. No? Unya nikalit lang o sangyaw sa pulong sa Dios, nagbahagi sa pulong sa Dios, nagpaambit sa pulong sa Dios. Higalaigsoon, mao ni ang akong itambag kaninyo nga ayaw jud ninyo buhata kana nga inyohang idawn ang tao, no? Ayaw ninyo ikumpara ang tao sa makita. Kay wala kay balogsuon nga kanang tawhana gitawag sa Dios. Unya kung gitawag na siya sa Dios, kung siya tinawag ng tawhana sa Dios niya, imuha na siyang atong lohon, imuha na siyang i-down, lisod kayo kung tungluhon nimo ng tawhana. Ano man dili ka ng tawhana mo mubalos, Kung tungluhon ang taong gipanalanginan gitawag sa Dios, ikaw usab masumbalikan. Munang ayaw mo kahadlok mga higalaigsuon sa kanang mga pangdaot karon, mga pangguba sa tao karon. Labi na sa mga kanang giingon nga daoton ka, di ba? Kanang giingon nga barangon ka, ayaw mo kadlok higalaigsuon.
Kay ngano man? Ngano madlok man ka? Nga ang imuha nagmatinud-anon maka sa imong ginabuhat. Ha? O madlukon maka sa Dios. Madlukon maka nga magbuhat og daotan. Nganong mahadlok ka nga daoton? Ha? Higaligson mo ni. Kung ang tao nga gitawag sa Dios o gipanalanginan sa Dios, bisan pa og daoton na siya. Bisan pa og gub-on ang yahang katungod o iyang pagkatao, dili ka na maunsa. Ug ang imong mga pangpangdaot karon, nang daot ka or unsay imong gipahamta nga ng tawana, mubalik na nimo sobra. Managingon gani nga ayaw pang hukom. Kaya kung manghukom ka, ibalik nimo kana sa sobra. Parang ato ang timan-an mga higala, mga amigo, mga kaila, no? Nga dili tangay nga manghusga, dili tangay nga kaning magpataas-taasan na ita. Hinoon magpainawsan na ita, magpahimangnuay ta, mag-inistoryahay ta nga uban ang pagkigugma, uban ang Dios pirme. Diba? Usa ni gayon, panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo. So, ang Dios mismo gistorya ha. So, kinsay nagpanalangin na tawa na, kinsay for example, anang tawhana nagpaambit siya sa pulong sa Dios, nagsulti siya sa pulong sa Dios. Unya, dautan siya kaniadto, tapos nahinahinay niya ang iyang mga buhat kanitong dili maayo. Di ba? Daghan siya kay nabuhat kanitong di maayo ug wala na niya nakinabuhi karon. So, ang tao nga moduol kaniya, siya dili ko kato mingon ang tao na, dili ko kato nga mausab ka. Sa una, grade ang imuha nga kinaya. Daw hari-hari gi ka, daw sikinsa gi ka, apan karon di ko katuo. Ang Dios mao'y nagapanalangin kanimo. Unta hatagan pa ka ug daghan pang mga panalangin nga ihatag kanimo sa Dios. Kanang tawhana is panalanginan usab siya sa Dios. Tungod kay ang gipanalanginan sa Dios gi kuan niya. Gisaludo niya, di ba? Apan kun ang tao nga sa diin bisan pa nga ginatawag na siya sa Dios, gipanalangin siya sa Dios unya, ikaw mutunglo, una-una ay higalay suod nga balikan ka. Munang ayaw kadlok. Ayaw tuuhi ang mga negatibo. Di ba? Ang mga negatibo nga tao man pirmi sila nga gadumot. Na, gadumot sila nga gadumot. Abi niya mahigalay suon, ang kanang imong gidumtan kung gitawag na siya sa Dios kaning nahibalik na siya, imo siyang gidumtan sa una. Di ba? Imo siyang gidumtan tungod siyang mga buhat dili maayo. Di ba? Dautan niya mga buhat. So, sa diya nga gitawag siya sa Dios, na undang iyang mga buhat kadto, ikaw gyapon nagdumot, ibalik ka na kanimo. Ang tanang mga pagdumot abi nimo ug ikaw sakto abi nimo ug ikaw kaning ang imong una is tarong ka, dili ka tarong. Ang tanan ibalik na nimo. Unsay mga tunglo nga imong ginasulti ang tawhana, ibalik na nimo. Ikaligson hinahinaya og wala ka na. Saligi gid ang Dios. Ang Dios lang saligi, no? Pasalamatan nato kanunay. Nga sa diin kita kaniadto makasasala pata kayo. Walay walay nangita ka nato sa Dios. Kitang tinawla. Puro ta nga sa mata karniro nga salaag nga wala. Pasalamat sa Dios tungod sa pamaagi sa Dios, kaalam sa Dios, pagpamuhat sa Dios, nabalik ta niya. Unsa pagpamaagi nga nabalik ta sa Dios karon? Tungod sa iyang gugma. So, tungod sa iyang pakigugma sa balaan nga Dios, iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong. Bugtong na. Apan iyang gipadala aron matubos ang atong mga sala. Kay tungod kita nga sala kanito, di ta kabalik sa Dios kung dili magpamuhat ang Dios sa atong kinabuhi. So man nga ang Dios mo'y nang lihok. Bisan si Abraham, dili si Abraham mo'y diduol sa Dios. Dili, kundi gitawag siya sa Dios. Sa diyang gitawag siya sa Dios mo nga ning tuman na siya, ning tuon siya. Usap na nato mga kaleksyon mo nang ayaw mo kadlok bisag unsa pay
mga dauton mo sa tao, tunglohon mo sa tao, una-una ang imong gibuhat maayo. Kung maayo ka na imong gibuhat, wala kay gipasakitan tao, wala kay gidaot ka tao. Una-una nga, kung dauton ka, ibalik na niya. Di ba? Ibalik na tanan. Munayo kadlok. Wala ana nga pang una-una nga gikuan ko niya, ginadaot ko niya, ginakulam ko niya. Ayaw. Wala ana, is negatibo na, mao nay makapahina nimo, mao nay maka pakos nga mo nakablatian sakit. Ha? No, akong basahon. Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. So, delikado hikalekson. Muna kani nga giingon sa Biblia nga ayaw gyud panghukom. Bisan unsa pa na siya. Ha? Bisan unsa pa ang gibuhat niya kanadto, ayaw kumiyang tao. Abi nimo, wa ka kabalo sa imong gihukom kana siya gipanalangin sa Dios. Abi nimo ang tao templo sa Dios. So, kung ikaw mangdaot, ikaw mangkulam o mangbarang karon, lo na ay galeksoon nga kanang tawhana templo sa Dios. Ang Dios na andiya nagpuyo. So kung imong hilabtan yang tawhana, ang Dios mo imong kontra. So, sabta na to mga hilagsoon, no? Pasensya mga hilagsoon sa ako ang mga pinulungan daw. Nangisog ko pero wala ko nangisog niya na, no? Ako ra nang gisaysay nga daw maisugon lang ko nga mo istorya ni ini. Tungod kay kaning siyang tanan dili ako gipasulti lang ko sa balaan nga espiritu. Muna nga mahigalagsoon unta masabtan na to nga dili pwede nga magpanghukom ta, magpanglait ta tao o kaning manunglo ta sa tao. Di ba? No. Panalanginan ko katong magpanalangin kanimo, apan tunglohon ko katong mutunglo kanimo. Pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. So pinaagi ni Abraham. So pinaagi sa gitawag nga tao, pinaagi sa gipili nga tao, ang tanang nasod is napanalanginan, di ba? So sa usa lang ka tao nga gitawag sa Dios, mao si Abraham, napanalanginan tungod sa pagtawag sa Dios. Ha? Kuno na higalagsoon nga dili si Abraham maoy ni duol sa Dios, kundi gitawag siya sa Dios. Sa diha nga gitawag siya sa Dios, muna nga mintuo siya sa mga buluhaton nga ipabuhat niya sa Dios. Muna nga ning pahawa siya dito sa hang lugar o gipaadto siya dito sa Dios, ning tuo siya. Tungod kay ang Dios mao naman ning lihok siyang kinabuhi. Mao nay sa kwan pa ang nagkontrol sa kinabuhi ni Abraham, ang Dios na. Dili na iyahang tawhanon, dili na iyahang pagkamatarong, di ba? Usab na nato mga higalagsoon. Muna nga ayaw mo kadlok. Unsay madangat sa atong kinabuhi, ipasa Dios sa ato tanan, no? Di ba? Ayaw mo ka ligot-got, ayaw mo pagdumot. Ayaw mo kasina, di ba? Kinahanglan kitang tanan nga gipanalangin sa Dios, ang Dios sa jud atong purihan. Dili ta mangdaot, dili ta hilabot sa uban, di ba? Mas mayo nga motabang hinuon ta sa uban, di ba? Kay gigrasyan ta sa Dios, gihatag sa Dios nga sa diin gihatag sa Dios kanato ang iyang bugtong anak nga wala joy ingon nga mga kuan ning patrabuhan pa nato ato pud nga isangyaw ang pulong sa Dios sa kinasing-kasing. Kay kinasing-kasing man gihatag sa Dios kanato ang iyang grasya nga mao ang iyang bugtong na anak, ha? So ato usab nga kinasing-kasing ipaambit ang pulong sa Dios, no? Sa diha nga ning tuon na ta siya anak, tungod kay gialaw ta sa Dios nga motuo ta siya nga anak. So sa diha nga ning tuo ta sa anak nga mao si Ginoong Hesukristo, ang bulang espiritu nan sa tuwa. Mao nay nagapanglihok, mao nay nag-drive, mao nay ning control kanato, mao nay nagtudlo kanato sa ato nga pangunahuna nganong dili ta kabuhat sa mga daotan nga mga buhat, dili nang ta ka-istorya sa mga istorya nga dili mayo pagpamalikas, tungod kay ang nag-drive kanato ang balaan na nga espiritu, dili na ato ang tawhanon. Nasabtan nato mga higalagsoon, naot nga napumoy gamay nga nasabtan sa ato karon nga gipaambit ang pulong ni Kristo Jesus mag-uban kanunay sa atong kinabuhi. Amin ug amin dalaygon ang Dios. Hallelujah. Salamat kaayo sa inyo nga pagpaminaw. Palihog ra kog subscribe sa atong channel. God bless.